Muna nga naatay mga larawan. Kunya ang common nga atake, ako na lang ipadayon. Common nga atake nato kini mga larawan. Gi-atake ta sa mga larawan. Kunya wala sila ngano man kay ang ilahang mga pagsupak grabe. Nya kini siya nga mga pagsupak kuni perti daghanan nga hugno ani nga mga Katoliko. Nga kanang naa sa Exodo 20 bersikulo 3 ngadto sa 5 ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta. O larawan sa bisan unsa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios o abubuan. Silutan ko kadtong magsalikway kanako lakip ang ilang mga kaliwatan hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Una nga itong mga kaubang protestante, bawal silang musulod sa simbahan Katoliko. Kaya lang itong mga kauban ng mga IEC. Nga bisan gani picture lang nga naa silang tumangan sa simbahan, tiwalag na tayo. Walay yung tanga sa tawagan na gani, kanabig ka na gani bang opposite gani isa. Di mo kaasan ni tawagan na gani. Ang opposite sa martial law. Akan wala siya ikuan ba? Wala siya due process. Basta picture na. Oh, nakoy kauban ana, tiwalag iyang asawa. Siya na lang rin ang bana. Oh, muna siya tinuod na siya. Ipang tiwalag. Kay tungod ani. Isalikuan man katong nagsuan. Kay once makasunod na sa simbahan Katoliko, yukbo sa mga Diyos ko no. Namang mga larawan. Amo na itiman nato nga ilahan mga gamay ra kaayo ang ato ang kanang rebulto nga mga atake pinaka-common pero muna pinakasayon kaayo nga ato natun-an. Sayo naman ang pagtubag nila. Ino naman nato nga brad, sis. Tanan bang larawan Dios? Wala man na. Ilang tubag ana duhara. Katong inosente po nga protestante mo ingon nga yes, napoy uban nga mo ingon nga no. Ya katong strong protestant nga kanang kuan di ko sila mo tubag ana. Dili gyud. Katong mga protestante, mga pastor nga kanang nasayo na sa kamatuoran pero ang garbo na lang nagpatigbabaw. Di sila mo tubag og yes or no. Kano man kay mo ingon sila no. Asa to pa di dahil sayo pang sa ato ang larawan kay di man tanan. Og mo mo silang yes, adito na sila matumbang malukapan ako sa bersikulo na di nang Ginoo nagpahimo og mga larawan. Nausara, mura na siya pinaka-importante nga pangutan ang ginato. Na ang tanan bang mga larawan Dios? Ora gina. So og dili gina siya motubag, strong na protestant. Mura di man nato kung mayo nga yes or no, aka na siya minus pa na nga pagka-protestant, membro ra ng natural. Ya wala sila nasayon nga ang nang ipasabot diha sa akong gibasa ganyan nga Exodo, ato ng mga larawan sa mga pagano nang gikalagutan ni Hesukristo. Ya sa mapananglit, larawan ni San Francisco, larawan ni San Vicente, larawan ni Mama Mary, naba na sa Biblia? Wala man na dito. So nga naman, ang ilahang pagsabot, ang larawan man sa mga Katoliko nga wala man sa Biblia. Mayroon pagin sila na kung dili sa Biblia mabasa, dili tinuod. So ang ilang argumento, wala ko dili tinuod. So diha nga klaro kaayo nga wala sila kasabot kung sa mga Diyos. Tungod kay ang Diyos sama sa mabasa nato sa unang Korinto, nagrepresentar kini sa butang nga dili tinuod. Imahe ni Mama Mary, dili ba tinuod sa Mama Mary? Tinuod. Tungod kay adunay mga larawan sa mga pagano nga diin mao'y gipasabot sa atong Ginoo nga gisalingkway. Kanang sa Jeremias 46 bersikulo 25 nga si Amon, dagway ni Amon.
Pati naghahawan na rin mga pastor nga nagbuak ng mga revolto sa mga balaan. Pero ang mga revolto sa mga pagano nga diin mo igiila, giila sa Dios nga Dios kanang gikalabutan, wala nila gihilatan. Diri sa Hukom 2, bersikulo 10 nga 13, si Baal. Anay larawan ni Baal dire. Anong wala man nila nagihilabtan? Anong dili man nimo igupok nila? Ang larawan ni Baal. High-tech na ron natay Google. I-search na ninyo. Example, Hukom 10, Agos, bersikulo 10 nga sa 13. I-search na ito sa Google na ano gawas ng mga larawan. Naa sa Numeros 25, 1 nga sa 3. Kung Deuteronomio 4, versikulo 3. Baal Puer. Naa dito si Baal. Murag dagway sa Karabaw. Mo ni mga larawan na ang ipasabot nga Dios. Dili in tao ng mga larawan sa mga balaan. Una nga kinasayod na ta kani. Naatay mga naay larawan di ay nga iyasad mga pagano. Una gipasabot ni Biblia. Dili ang mga larawan sa mga balaan. Aperte naghana. Diri sa unang hari 11:4, bersikulo 5. Si Mulok. Anay larawan ni Mulok. Sus klaro kaayo. Larawan ni Mulok. Na nagdiri mo na mga Diyos nga gikalagutan sa Dios. Muna nga ato ang proteksyonan usab ang ato ang mga katawhan nga di ato ang himuan o larawan. Kay ang tinuod nga Kristanos, tinuod nga alagad sa Dios, nasayod sa butang nga balaan ug dili balaan. Levitico kapitulo 10, bersikulo 10. Ang taong alagad sa Ginoo nasayod sa butang nga balaan ug dili balaan. Samtang sila ang ilang nailhan ang ilang nailhan dili balaan. Wala nila giilang nga balaan. Hebreo 9:5, kung isipon nimo nga balaan ang mga larawan, ikaw usab mamahimong balaan. So klaro kaayo nga diha sa ato ang pagsimba aduna tayo mga larawan. Tungod kay ang Ginoo anha man mo pakita sa simbahan nga adunay larawan. Dili ginasa mo pakita sa simbahan nga walay larawan. Asa nato nabasa? Exodo 25, bersikulo 21, bersikulo 21 to 22. Anha ako makitagpo o sulti kanimo ibabaw sa mga kirubin. Samtang ang mga kirubin, mga larawan. Tungod kay diha sa mga simbahan nato nga mga Katoliko adunay mga kirubin sa mga larawan sa mga anghel. Diha makitagpo, makigsulti ang ato ang Ginoo. Nan kung simba ka sa simbahan nga walay ibahin, wa kay kasiguruhan. Tungod kay ang Dios muagi man sa iyahang mga balaan. Unang anak siya tagpo ka nato. Niya, muingon nga, katong na mabasa nga sa Biblia, atake nila nga ang mga larawan, dili makakita, dili makadungog, na ay mata, na ilong, dili makasinhot, na ay tiil, dili makalakaw, na ay baba, dili makasulti. Apan, ang mga larawan sa mga balaan sa ibabaw ni ini, madungog ang tingog sa Diyos. Naa, babasa sa Numeros City, 89. Nadungog ni Moises ang tingog sa Diyos ibabaw sa mga larawan. Ibabaw sa kirubin. So nadungog. So
So, we are blessed nga naata sa Katoliko. Tungod kay ang atong mga pag-ampo na ada sa Tobias 12:12 gidala sa mga santos kada pasinuman nila. Samtang ato ang pag-ampo nadungog sa Dios kay naa man tay balaan ng mga larawan. O tayo na lang siguro ang ko ang mga kauban murag kapanikad na kay dili na ako tason ato ang ihatag isa sunod ako ihatag ni Libro E.G. Bohol or Alan Javier ang sunod nga topiko o usbon ko daghang salamat o maayong hapon kanatong tanan. Salamat Iksong Bartimar, Villarante, no? Villarante.